Usa ka 22 anyos nga lalaki ang gidunggab sa iyang igsuon sa Isabela City, Basilan. Samtang usa ka miyembro sa Civilian Volunteer Organization gipusil sa Lamitan City. Ano ang report ni Chris sa Dapitan? Samdan ang 22 anyos nga lalaki nga nailhang si Rizal Ibno human kini gidunggab sa makadagang higayon sa kaugalingong igsuon niini nga si Alcaidar Ibno, 19 anyos sa barangay Campurna, Isabela City, Basilan, Martes sa gabi. Sumala sa kapulisan, naglalis matud pa ang mag-igsuon nga misangko sa pagpanunggab sa sospek gamit ang bolo. Gilayong gidala sa ospital ang biktima kinsaan naa sa kritikal nga kahimtang. Hinuon, pinaagi sa hot pursuit operation, arestado ang manghud niini nga mag-atubang og kasong frustrated murder. Wala na miluwat pa og pahayag ang sospek ug ang pamilya niini. Samdan ang usa ka miyembro sa Civilian Volunteer Organization o CVO sa barangay Bohe Yawas sa Lamitan City, Basilan nga si Amin Jaylun Keme. 41 anyos human gipusil sa riding in tandem suspects. Sa investigasyon, nag-duty ang biktima sa checkpoint sa maong barangay dihang nahitabo ang pagpamusil. Nakaangkon ang biktima og samad pinusilan sa dughan ug abaga. Sumala sa Lamitan City Police, daling miikyas ang mga suspek human sa krimen. Sa karon ginasuta pa sa kapulisan ang motibo sa krimen ug padayong gipangita ang mga suspek. Ako si Chris sa Dapitan para sa One Mindanao.